Impas pa na sa pare ko. Impas na po ng karpa. Sus, grabe na banda ko ah. O, dyan ribulang o. Tinadakan pare ko mga 5 kilos. Ug amuan na nagisabaw diha. Ah, mi asabaw oy. Naapag yung kinilaw. Matik na po na diha. Impas na po ng baho nga bagong dinungag. Lami ay. What's up mga pare ko? Maayong buntag o tuhapon kaninyong tanan diha. Naa na punta sa suba. Mamasi na punta makakuhag karpa. Ug mao day ni ang gisakyan mo dito ah. Kuyaw kaning bangka ah. Naikatig sa pikas pero sa pikas wala. Nah, kakuyaw ba matuwang ning bangka ah. Pero kung bati gapon na pare ko. Uban na to dire si pare ko Michael ug si pare ko Limwil. Bali mo apas ra tanila pare ko. Dili ra ta masaom. Hinahi mo dagan sa mong yate oy. Ug pagabot mo diri ah. Ingon si pare ko Minggoy. Naa na daw kuha. Ha? Ahan? Ada raw na nikuha. Og di arang kuha nila pare ko. Kinadakan nga karpa. Grasyahan na pod pare ko. Ang nakakuha dayan ni si pare ko John Ribulang. Kuha o. Muna, kuha. Kuha. Ilan kon. Grabe kuha kisay kuha na. Genre. O, dyan ribulang o. Grabe dyan ribulang oy. Tinadakan pare ko mga 5 kilos. Darang nakakuha o. Yawa ay. Og diri po sa unahan, nakakupog dakong tilapia si pare koy Junjun. Guz na pare koy, dako-dako na pod oy. Mga pila na ka oras sila nagdive pero duha pag yun ang kuha. Lahi ra gyud basta gabi mamana. Idlas magod kayo basta buntag pare koy. Lahi ra kung gabi kay magpundo ug samtang namana ang uban. Silang Minggoy TV nang hapog tatod. Kisingan na. Sa una di ko ganahan yung mananapa kay murag wati pero ko dagay na kong kaon. Lami man day pare koy. Samot ang pareso na magsuka nga hang kayo. Ing ani ang day ko na pagkaon no. Ug sa mga wala katilaw ning mananapa, tilawin na ninyo. For sure makaingon mo. Mia ay. Ug pila ra ba istorya? Nitawas na may pare koy. O sila ra day kuha mo kon saom. Buhi pagidok kisi-kisi pa pare koy. Ug samtang gadungag pare koy, magtimo-timo sa taning tatod. Lami kay pare koy. Parisan og suka nga hang. Mia ay. Ug diri nitilaw sad si Joy Boy Adventure. Mamanay sad na sa loon pare koy. Ug di sad palupig si pare koy Elmer. Kusog pon mukha og tatod tawhana. Naa siguro nagipangandaman ba. Ug diri gahiwa na sila sa lamas. Kita ani tig video lang ta para na may makita ba. Grabe dakuha gyud sa karpa. Ikog pa lang daan. Grabe nang dakuha. Ug ato sa nihon ng atong istorya kay magluto na ta. Ato ning pulihan og nindot nga sunata. Let's go, music maestro. Amigong mga tunay bay, kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay, kumustahon ka? Nag-iya-iya, nagpakusgan, talagsa na magabot. Kanunay na lang drawing ang atong mga sabot. Ana tungusa nga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala, silim yung sinako. Daling palipad ang uban kay naapay trabaho. Pero okay ra bay, nakasabot ko. Asan ang uban bay, gimingon ako. Katong muhilak mahapos sa mata to. Kung maging English bay murag kano. Naasay tigtambag nga magminaro. Di kalikayan bay nga magbulag-bulag. Tuwan nas layo ang uban kay nilupad. Naay na si Manggay tungod nagpasagad. Wata mo kalimti bay sukad-sukad. Amigong mga tunay bay, kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay, kumustahon ka? Nag-iya-iya, nagpakusgan, talagsa na magabot. Kanunay na lang drawing ang atong mga sabot. Ana tungusa nga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala, silim nung sinako. Daling palipad ang uban kay naapay trabaho. Pero okay ra bay, nakasabot ko. Tawgan ang uban ang kagihisgutan. Maghulat ko sa iskina pagdala nagsugangan. Aliinom ta magbuntag, sabayan og food trip. Pwede kang mapaspay, kailangan ng tubig. Kinsa man karon nang wala makasabay. Okay, niplastada na ang tanan pare koy. Amo asa na pangajian diha. Og after na, hinabhabay na. Haba pare koy. Sige. Maglingkod kita galingkod na. Bakit na uli man? Balot. Manita. Alam mo man. Kadol. Baba sok ba? Namay ko na. Ba? Giblog ba? Hilaw kanon. Bunal. Buwang ang kanonan eh, buwang. Hilaw. Daro. Puta man tayong indapan ta. Doon ba? Kisi-kisi na pa ng agi pare koy. Uban na atong mga amigo. Ug kay man naman tagkaon, matik na po ng tuba diha pampahila sa kinaon.
ug paghumana mo og adventure, lupa dayon mi diri sa Galleria Luisa, diri sa shoebox ba. Tagaan daw mi sapatos. Kaminduhan ni Master Mingoy. Grabe ka lagmig sapatos diri pre koy. Pili ra ka kung unsay imong gusto. Daghan kay sila stock ron. Mag-o daw ng abot. Maong kamo diha. Ayaw na mo pauwahi. Ali na mo diri. Palit na mo og sapatos diri sa shoebox pre koy. Ug mao din akong napilian. Dili ko suwito sa sapatos. Maong pili ra ko kung unsay akong ganahan. Ako dai nang gisuko diha. Ug tan-aw ang porma. Grabe yung piskaya. Duta ay. Gitagansad ko nilagbag pre koy. Sudlan na sa sapatos ug ilisan. Nilakwan check. Ug mausan niya ang napilian ni Master Mingoy pare koy. Iskay pod kay iyaha oy. Udah, tagya. Salamat kayo, boss. Salamat kayo. Diri ra na malukit pare koy. Gilid sa Galleria Luisa. Ug nasa sila ikaduhang branch diri sa Altasita Mall. Dapit ra na sa entrance pare koy. Ug pag uli na ko sa Tropics, gailis dayon ta. Kay natay duha nga basket. Ubiyot na. At ang next video pare koy kung maka-shot ba ko. Hi. Hi, miss. Miss, hi. Patay.